Nagkatapok ang simbahang Katoliko guban pang non-sectarian group sa Cagayan de Oro City ug nagpahigayon og parada dungan sa panawagan nga patubagon ang mga opisyal nga nalambigit sa korupsyon. Kini subay sa paghinumdum sa ika-40 nga kasumaran sa EDSA People Power Revolution karong adlaw. Ani report ni Cyril Chavez. Kung karon usab, ato usab nga gipahinumduman ang tanan nga wala pa matapos ang atong pakigbisog diha sa walay puwas nga korupsyon. Kini, pipila lamang sa singgit sa grupong Promotion of Church People's Response kung PCPR ato sa ilang rally nagihimo sa Dalang Vélez sa Cagayan de Oro City subay sa paghinumdom sa ika-40 katuig nga anibersaryo sa EDSA People Power Revolution. Ang grupo nanawagan nga handumon ang sentrong mensahe sa demokrasya nga hatod sa EDSA People Power ug undangon ang political dynasty sa nasod ug patubagon ang mga nalambigit sa korupsyon. Kining pagpaningil sa mga anaa sa korupsyon, ilabi na sa presidente, sa vice-presidente ug si kinsa man ang nalambigit niining grabe nga korupsyon karon nga nahitabo sa tuang katilingban. Pasado launa sa hapon, gisugdan sa simbahang Katoliko ang usa ka parada gikan sa Dalang Vélez paingon sa St. Agustin Metropolitan Cathedral. Gitambungan kini sa libuan ka mga deboto nga adunay bit-bit nga placards. Usa sa mitambong sa mong parada si Reverend Father Willie Vallar, kinsa tubong Misamis Oriental og personal nga nakasinati sa EDSA People Power kaniadtong 1986. Katog yung kasagsagang yun sa pag-defect ni Enrile o ni Ramos dito ko ato sa Guan. Gate yun sa Camp Crame. So kami ito nipugong dito sa gate sa Camp Crame. Ang uban mo nipugong po sa mga katong tangke. Karon, nakigduyog gyapon siya sa mong parada nga gipangunahan sa simbahan sanglit iyang nakita nga kinahanglan kaayo ang tingog sa katawhan alang sa kabag-uhan. Kinlang yun nga dili ta mohunong sa pagpadeg sa atong mga tinguha nga ang atong pangandoy nga kanang maayo nga gobyerno, maayo nga kanang honesty and transparency na gito na. Pag-abot sa St. Agustin Metropolitan Cathedral, nagpahigayon og panagtapok ang maong grupo sa Gaston Park kung asa adunay mga pagkanta ug pagdayeg sa Ginoo. Kauban si Jaybert Paira, Cyril Chavez. 1 Mindanao.